Okay guys, so karon mag-unbox ta sa kaning tulo na putahe ilang giandam nako. Okay, so tabangi ko ninyo pag unlock sa unsay sulod sa mga styrofoam na amazing. Gigutom na ra ba ko? Sakto kayo. Gihatod ang mga meals alas 11:30 sa Sabado karon. Okay, so atong akban. Okay, so first is Hungarian backdoor. So, Hungarian backdoor. Pug! Uy, saktuhaw. Sa katong mukha og rice. Sakto kayo. May itlog, plain omelette. Stilan. Sakto pagkaluto, brownish. Nya, kanang itlog, luto sa kayo. Kita ninyo. May ilang rice. Plain rice man eh. So, okay kayo. Ang kaning sunod is garlic sisig. So, saran. Oh, sakto ha. Lumia. Naay sili. Naay limonsito. Ang itlog, sakto kay pagkaluto. Kanang brown kilid. Muna akong paborito. Gipatong pag sa rice. Wana. Ang extra rice na to ani besh. Okay kayo. Lumiya sisig oh. So, ang tilawan oh. Ang Hungarian. So, kani siya upat ka slice. So, tunga siguro ni sa Hungarian na sausage na dako. Okay. So, ang ikatulo, longganisa. Pastilan, kalami. So, muna ang paborito sa silugan. So, kani, ang longganisa na duha ka pieces. Nga itlog, nga nailamas, sibuyas, o ahos, nakita og ahos. Sakto paggabatil. Kunya ang rice na sprinkled na garlic. So, kana, pastilan. Dami Di mo magmahaya ni guys. Sa halagang 88 pesos pagkalami Okay.